Okay mga jumbuntag mga mareng for today's video of course ato na sa i-update ang ato ang panimalife for today's video of course atong nakita nga side by side ato sang ipakita ninyo ang video ug ang pictures. Shout out sa akong kasing nga seryoso ra kayo sa nagtan-aw nag-observe sa atong panday for today's video. Ay of course before that ang ato ang pag-umangkon smile of course. Unsa guys for today's video di ay of course ila nang kita oras sa babaw ug kanang kahoy guys para mabutan na ang ato ang scene. Unya kay human naman siya kanang kuan kanang gibutang-butang sa side by side ay of course. Pagkaugmaan na ay of course human ang ato ang haligi ug gibutangan na siya og hollow block taka-taka nang baba nimo. Dili na siya hollow block oy pataka-taka man ka. That is called bus ug bato nga gisagol para malig na atong kahoy. And of course pagka tomorrow of course kitaon na ginihinay ang ato ang scene for today's video. So kuwang pa na siya guys. So of course napay blessings nga moabot sumaabot tayo. So thank you so much jud kaazo. Unsa pagabi na ay of course score! Nagduwa ng ato ang midget sa basketball, of course, sarabusing, inampas. Ako nang pagumangko na nakasarabusing, of course. Unya, nakabantay rin ato ang kasi na pa-picture sa tulo, ha? Of course, good luck sa inyong paduwa dira dapita. Of course, kaning dapita, guys, of course, mga gagmay ni dapita. Mga gagmay ni, aron ma-challenge sa karabing lingawa, dyan kayo sa for today's video, guys. Aras pa ning kamot dyan dapita ni, bahalag pildi, enjoy magyapon. Anak mo dyan ang duwa, i-enjoy ang ato ang duwa for today's video. O yan, pagkaugma na, of course, magbiyahe sa for today's video. O diba, nag-sunblock ko, kay perting inita man kayo, dili mo dira sa ato ang nang perting inita, basta napagod po ta ba, sayang ang ato ang glot ang gi-inject sa ato ang face, may na lang, mapag-cute-cute po ta, o maputi-puti po ta, karidyo, diri sa kamera. So, karon guys, ubalik ko ninyo kung akata pa doon karon. So, ato nakita na karon sa barangay Bulilis sa Forok 7, of course, ato makita nga hapit na may ting tanom daay po, diba, kay last month, karabi jud ting init, karon ting tanom na sad. Ato nakita ang kanal nga hubas-hubas na pod kaayo kay of course ting init ding balik na sa buti na init. Unya atong nakita rin ting tanom jud ay shout out. Unya pagkatataon ay of course atong nakita nga mga lami ang pagkaon. Akong i-video na siya kasi ano gusto na ako i-share ninyo nga lami jud ni kayo siya kanon pero ang gi-order na dapita gagmay ra gud pod kay pero may budget sa ato ang kuan. Ere ang dapita naay ning sud nga maajuhan pero ning lahawa ra pod siya og ning lupad o iza-iza. Ere so karon guys ubani ko yung kaon bitaw oy nagpasuya ra ko ninyo kay ngano visit ra mo sa San Pascual kay daghan jud ilang kanon dito mga mapil dito dapita ay of course di ba naapot ta dire dapit nga unsa ba balbakuwa ba to balbakuwa correct ka score unja pagkataw to guys ni inami og juice ako malurag na curious ko ay of course so Garcane juice, of course. Grabe oh, machine na ha. Pero, my godness, this is my first time when I see it. So, visit mo San Pascual na, San Pascual. So, thank you so much atong watching for today's video. And, amping takanunay, mag-pray ta always. Ato ang mga kuan, of course, ato mga lakaw. And then, God bless sa ning tanaw, sa ning watch, sa ning share, sa ning react. Thank you so much. Og shout out ko sa ako ang mga new followers. Thank you, og amping!